Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan, kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang isalibay, ug tunob-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayod matago. Walay magdagkot og suga, aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod sa tungtunganan, aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa, ipadanag gayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naayos pipila or usa, ingon ko lang usa sa akong friends sa internet or sa Facebook nga ni comment sa akong usa sa akong mga wali. Ingon siya, nindot man kaayo Father ang imong giingon nga magsunod gid tas Ginoo, pero para nako wa gyud taos kalibutan nga nakasunod sa Ginoo. Lisod kay sundon ang iyang mga sugo. Wa gyud usa nato nga makasunod. Saman, agree mo, disagree. Parihasan mo ani yang sinultihan. Gitubag. Uy, tubag mo eh. Lisod o sayon? Lisod. Naamoy demonyo sa inyong kasing-kasing. Ang gisulti ni Kristo, kita ang asin. Ang asin, maglisod bagod siya pagpaparat sa kanang iyang sagulan. Maglisod o dili? Wag yun maglisod ang asin. Insya kamo ang kahayag sa kalibutan. Kaning kahayag, kana galisod bagod sila. Galisod wa sad. Yang anong galisod man ta? Kay nahigog mamantas kangit-ngit mo nang galisod ta paghayag. O na doon na ganitay demonyo. Maglisod na taghimo sa sugo os Ginoo, pareharagon nas bana god. Sayon bagos bana gakson ang asawa, kung porti na giniyang inlabas iyang kabit. Sayo, di na, luod na kaistanan ng asawa. Munas ginhawa, giniyang paningkamot. Mura sa kong nakasuway, no? Wako kasuway, ana. Kay, wako kong kasuway, gakos, bisas madre. Pero, lisod, kung doon na kung nahimo na kang kaabin sa kangit-ngit, lisod kayo pag-share o kahayag. Kung ang asin kawad-an as kaparat, matud pa ni Kristo, tunob-tunoban na lang ni. Pasabot ang asin, mawad-an ganis kaparat, di na siya musugot nga mahilis siya. Di na siya musugot ba nga matunaw siya. Mo-resist na siya, mura na siya bas. Niya ang bas, isagol ni musutan. Unsa man, lami kanot. Kana bang white sand, pareha ng sand sa Boracay, white sand man na, mura man nag-asin. Ishungol ko nos imong utan. Niya, kutawa o sa imong lutuon na sudan, ikaon nimo, ganahan ka? Ni-resist man ang bas, di man siya magpahilis. Mo nang galisod siya. Kay gusto man niya i-maintain ang iyang pagkagahi. Muna ka na mga hard-headed people, kana bang mag-maintain ka sa imong kaugalingon? Maglisod yung gagtuman sa sugos Ginoo. Muna ang sugos Ginoo, ang una gyud kalimti ang imong kaugalingon. Ang biyuda sa unang pagbasa, si Elias mo'y representatives Ginoo. Ningon din ang biyuda, nahibaw ka sir, kining ako rong haringa o kining akong lana, tatapusan na lang gid na akong lutuonon, inighuman ani mga matay na mi og sa akong anak.
Pobre kay mi. Kanina lang yung katapusan. Nya niingon mas Elias, tagai ko, lutuin ko, i-share na nga rin ako. Ingon ang biyuda, pastilan. Mamatay naman gani mi kanila among saligan, i-share pagid nako nimo. Nya niingon dayon si Elias, niingon ang Ginoo nga akong Dios, dili ka mamatay sa gutom. I-share lang. Amo to ang biyuda, ano siya? Ang pamasagato na kwenta-kwentahon, maura maning patayan. Og i-share, patay. Og di mo share, patay. Maura mang pataya, may pag mo share. Kay bisag patay, naka-share. Di ba? Ana. Unsa man hitabo sa biyuda, namatay. Matod pas unang pagbasa, sud sa duha ka tuig ba to o sa katuig nga wa gyud uwan, daghan na kay nangamatay nga mga tao tungod sa famine. Ang biyuda wa kahutdis harina, wa kahutdis lana, sige silang kaon hangtod sa katapusan. Unsa may meaning ana mga igsoon? Unsa may meaning ana? Sharing is the secret of multiplying our graces. Ang pagpaambit sa atong mga grasya nga dawat sa Ginoo mao'y sikreto aron dili mohubas ang grasya. Kana lang smile, kana bang smile ba? Unsa may timailhan sa tao nga mo smile? Unsa may naa ng tawhana inig smile niya? Kasakit o kalipay? Kusgan. Liktor, unsa man kaniya? Malipayon ka? O kusgan. Tanawa, mahadlok siya mo siya. Akong giing na, akong nanggiing ng lektor, ikaw ha, response gid ha. Mahadlok siya mo share, mawadaan kinistingog. Unsa man? Kung ang tao gani mo smile sa ato pa, malipayon. Karon ko no, i-share ko no na imong smile kanunay. Unsa may mahitabo sa imong kalipay, mahurot. Dili. Pero inikakita ni mo kabit sa imong bana, kusmuri ko no. Malipayon pa ka. Dili. Ikakita ni mo sa barkadas imong anak nga mo'y hinungdan nganong naadik imong anak. Kasuk-i ko no. Malipayon pa ka. Dili. Hala, ismile ko no nga to sa kabit sa imong bana. Di ba? Ang iyas ang naong mo, smile sa to. Ala, ni smile. Ako, di ba ako tamparoson ani? Ni kadool lang yun, day asa bang ka? Ay, makuha ko sa akong amelioration, oy. Siya, wadi ka tagais akong mister. Siya, ay, nakurot naman. Sige day ha, bye-bye. Di iniglakaw ni mo, siya, ang animal, ni smile day. Niya kato sa siya nilakaw, may sa to siya, hala no, mura man kong nakakita Ginoo, oy, nagilty man kulord, kabuutan, yan yung asawa sa akong kabit, oy. Amot do, katapusan na lang to niyang kuhag amelioration, di na siya makikita sa imong bana, anto na sa siya mga bit sa lain. Tungod lagi ito sa imong smile. Ngay matod pa ni Kristo, kung inyo ning buhaton, nga inyong ipaambit ang mga grasya nga akong gihatag kaninyo, magdaig ang kalibutan sa inyong amahan, sa atong amahan, tungod sa inyong mga maayong buhat. So kaning atong mga maayong buhat, kana bang pagpaambit? Mananglitan, imong yuta, unsa man na? Gikan nas Ginoo, gikan nimo. I-share. I-share sa inyong silingan. Di ba? Di gyud mo magkinusmurize naon. Kanang imong balay, unsa man na? Maayo ba na nga butang o dautan? I-share, matud pa ni Kristo, pasudla ang mga way balay. Kanang imong kwarta, unsa man na? Maayo na o dautan? Kanang kwarta ba? Muna ni Kristo, ihinabang, ayaw paningil og bayad. Nga, kanang imong bana, maayo na o dautan? Ug maayo gani, i-share. Ug dautan gani, gaksag maayo, ayaw i-share. Sus, dautan ra ba ni, kadaghang mabiktima, gakson ko na lang yun ni. Haron ikay sighag kulata, ika mo'y bunogog maayo, hangtod ka mamatay. At least, wa ni mo gi-share, diri ra nimo ang bunog. Kung dito ni mo dawaton ang bunog, manghasi man to dito, madunggab ba na hinoon to o makadunggab to, may pag-ika mo ipatyon. O mo na gibuhat ni Kristo, giabsorb niya ang tanan natong kabuang o iyang gipaambit ang tanan niyang pagka-Diyos nun. Ang resulta, siya'y namatay, kita'y nabuhi. Di ba? Mamumuto, nindog na tayo.